So di ara murag duol na gyud me, duol na mi sa among padungan. Nice kayo ang view dito sa taas oh. Di ara siya man ang among dungan. Murag di ko sure maura ba na siya murag napasayro laing building or murag napay laing. So tama murag balay, di mo po siya cottage, murag balay. So duol na gyud me, mo na siya. Hello, good morning everyone. So welcome back to my channel. This is Charles M. So karon kauban no si Ivy Kwanag og si Forex the Great or si Forex the Great. Karon kuan nami diri nag-check mi sa Camellia Homes. Mo ni ang pool nami dapit sa poolside. Kay since kuan naman nag-YouTube sa hoy, nagsildo na ko sa YouTube sa revenue tungod gid ninyo maong makapalit nako og balay, makapalit kog balay diri sa Camellia Homes. So mo ni ilang pool. Dili kayo dako ni nga pool dapit pero sa pika side na sila pool nga dako. So karon mananaw mi diri og balay. So naay ang pinakabarato nila nga balay is na 1.5. So ang panguta na ma-afford ka nako ang 1.5 basig 5. Baski ang 0.5 dili na ko ma-afford. Pero atong i-try kay nagkuan ako nag-withdraw nako sa akong sweldo sa YouTube tungod ninyo. Tungod gid ninyo maong perting dako ang akong na withdraw, dako ang akong revenue sa YouTube. So let's check Camellia Homes. So mo ni siya ang Camellia, mo na siya ang pinaka main office nila. Dili pa na mao ang kanang balay na among kuanon, mo na siya ang morgue office nila. Diha na opisina, diha nako nakaistorya ang ilahang manager. Ang manager nako nakaistorya nako dira ganiya gwapo ra bang ilang manager. So giingnan ko sa manager na kuan, bayaran nako siya for 69 years. 69 years nako bayaran ang balay na makuha nako. Ang pinakabarato nila is 1.5 pero ang murag ang akong kuwaon is 6.9. 6.9, dami okay, 6 og 9. Muna akong favorite. Si Forex Nugget, huy Forex Nugget, basig mukha po ka og balay diri Forex Nugget. Huy, ikaw ba basig mukha po kay YouTube sahod na nimo? Haing nako kay kang dadoon diri kay gwapo ra ba ang manager nila? No. So kini siya nga worth ani nga balay is 2.5 ni siya. Ganahan ko pero dili mi pwede makasud ug makasud mi basig makuan ko or sa basig madanik og palit pero na-check na ko tong tag 6.9 wala lang ako ma-videohan kay dito sa ubos ang 6.9 nindot siya labi kay siya is 6.9 gyud as in lami ka mang kamangon check lami magkinamangay mi dito sa 6.9 nga balay. So mo ni siya nindot kayo ang view diri gyud as in nature. Are you a nature lover? O nature lover ka, perfect good ka diri nga lugar. Napagyoy pool. Actually daghan sila pool diri, usara ni sa ilang mga pool. Daghan pa sila napay tulo. Murag napay tulo na pidagko nila nga pool. Napud sila diri nga kuan. Kini nga balay or property. Kuan ni siya kadtong ganiha is 2.5 na siya. 2,500,000. Sakto ba 2.5? 2.5 akong giingon ganiha. Ya kini siya is 1.6. 1,600,000. Kari siya is katong usa is 1.6 kani siya is 1.5 ni siya. Klaro ba? Ning siglat ng adlaw kani siya is 1.6. Daghan pa sila og mga balay dire ilang gi-develop pag pagsugod ani Camellia Homes dire sa Calunasan Norte Camellia Homes. So kita kayo ang mga view, mga buntod as in super duper nindot good na pagyud si haring araw. So, ako nang ipakita tong balay nga napilian ako. Ang property or balay, sa tawag na. Labi-labi akong eyebags, nagdagko mo akong eyebags, nagkamuta-muta pa yun. So, gusto nito ako ipakita pero bawal, gibawalan mi sa manager. Yun siya, bawal sa ipakita. Ano, mapalit na yun or baka down ko og 500k. So, nan ako'y karapatan na ipakita nako or videohan ako ang akong balay nga napilian. Alright? So, kaya ako pa ipakita niyo yung ubang view din eh. Hawa ng tubig?
So, kanang nako'y pangutana sa caretaker diri sa Camellia Homes. Kung ano siya, dasya tanan, kanang janitress, secretary, uyab sa kuan. So, nako'y mga pangutana niya. At ang caretaker nila is si Ma'am Janivel Cordero. Si Ma'am Janivel Cordero. So, nari si Ma'am Janivel Cordero. Dire, itong pangutanon, ha? Hello, Ma'am Janivel Cordero. Yes, sir. Good morning. Yes, ma'am. Kusga na natatong tingog. Okay, ma'am. Kaya wala ba tayong microphone, ma'am? Bada kayo mga gangis ron, ma'am, no? Gani. Okay na magpaduol. Tadi naman, ayun lang kauwaw, ma'am. Yes, ma'am. Hi, Ma'am Janivel. Speaker, yes, sir. Sa to. Kuan, Ma'am Janivel, pila nakakatuig nagtrabaho diri sa Camellia Homes? Maybe almost 5 years siguro, sir. Almost 5 years na, ma'am. Kuan, ma'am. Para ni mo, ma'am, okay ka nga mudayon ko kuha og property diri sa Camellia Homes, ma'am? Yes, good to take a property, sir. Yes, ma'am. Ikaw, ma'am, kay ka ng joker kayo ka, ma'am. Ma'am, no? Sige, ma'am, gusto pa ko makahibaw, ma'am, og ka ng pila ka hectares ning area diri sa Camellia Homes, ma'am? Wala ko pa pila ka hectares man, sir. Wala ka kabalo, ma'am. Kung anong isip caretaker, unsa pa mga responsibilities nimo diri sa kuan Camellia Homes? Isip, caretaker, sir. You need to clean. Kailangan mahinluan, sir. Mahinlo ka, magkuan ka sa kanang place kung asay ka ng naay gubaon bitaw imo na ipaayo. Yes, ma'am. Okay, Ma'am Janivel, ang pangutana daghan na mga artista diri nga nikuha sa Camellia Homes? Oh, nana, sir. Like ni Mr. Kapuno. Gaste ka puno, ma'am. Ay, Vlogger din what's na siya, artista or vlogger? Like, ang artista o vlogger. din na siya, girl. So, nikuha na si Glaster Kapuno diri, ma'am? Oh. So, ma'am, kanang sige man nimo bakit ang si Glaster Kapuno kada adlaw dili magbasa ng imuha? Without charot na, ma'am. Oy, daghang salamat kayo sa imong time, ma'am. Ha, gamay rin yung mga question kay shy kayo si Ma'am Janivel. Ma'am Janivel Escudero. Sakto ba tong ako apelido? Ma'am Janivel Escudero. Sakto ba, ma'am? Okay, ma'am, dagan kayong salamat, ma'am. Shy kayo kamusunod. Ay, pag shy, ma'am, kay kuan ba ka caretaker ba ka diri? Unsa nakasulti nako manager or caretaker? Basta kay caretaker mao na to siya. Sige, ma'am, dagan salamat, Ma'am Janivel. Bye-bye. So karon kauban po nako diri ang anak sa tag-iya sa Camellia Homes, sa CEO sa Camellia Homes. So mao ni siya si Liza mukhang piano. So ako interviewon si Ma'am Liza mukhang piano, okay? Hi, Ma'am Liza. Ma'am Liza mukhang piano. Hi, ma'am. Isip ka ng Aries. Sakto ba Aries? Aries. Or kanang tagapagmana. Ayun na ba dito mag-English? Aries? Sakto ba Aries or tagapagmana? Ma'am Liza. Bisaya ko. Ma'am, si Ma'am Liza. Kanang matagaan ba ko ni mo discount, ma'am, ug mukuha ko diri sa Camellia Homes, Ma'am Liza mukhang piano? Yes. Kulam lang sa imong buna bago pa na, ma'am? Nakuan lagi. Kulos na, ma'am. Napako. Giana ka ni Kuya Ray, ma'am? Ma'am Liza, kanang pila po discount? Taman ne. Dako, ma'am. Ay, dako, Ma'am Liza. Ma'am Liza, pila po discount imong ihatag na, ma'am? Ako ni ana be. Ma'am Liza, pila discount imong ihatag? 50%. 50%. Okay, salamat, ma'am. 50% ikaw man. Kat man ka nga So, so mo ni si Ma'am Liza mukhang piano. Dagan siya mong salamat sa 50% discount, ma'am. MS Mountain, you're the black. Hoy, dili MS Mountain Camellia Homes ni Ma'am Liza mukhang piano. Lain sa mo si Ma'am Liza mukhang piano. Kadi mo sakay. Bye. Bala. So, nami diri sa ibabaw, kita kayo ang view sa mga buntod. Kita po ang dagat, overlooking mo din ang dagat dito. O, dagat. Amurag pamilakan, dagat sa Duway. Marag dili naman ko mapakita kaya akong cellphone is baratuhon na biya akong cellphone. Basta kaysa akong pananaw, dagan ko makita nga mga maanindot. Yeah, oh, nindot kayo. Nindot kayo ang place diri as in hangin. Pero kag nasa Baguio City, pero ako kada Baguio City. Lamere kay hangin, and then bugnaw, dili gi siya igang, dili mo pinag-igang. Pero gipang sigot-sigot rumig taman-taman kay gabike pa siya mi padong dire. So, yeah, nakapili na ko og balay. Ang ako napilian is ako ipakita soon. And thank you guys so much for watching my video. Have a great day, everyone.
Good morning everyone. So welcome back to my channel. This is Charles M. So, oh my God. Kinakapuyan, kinahangakan sa tanan-tanan, tuga-tuga og mountain bike kunuhay. Gikan sa Sawang, padong mi diri sa Kalunasan, padong mi sa resort sa pariente or uncle or sa igagaw ni Bichoy Kuanag. Nami dire among gibilin kamo mga bike dito kay murag perting tungasunan nagasasamo padong diri sa resort or sa ni siya resort or hotel sa iyang igagaw sa among gibilin nagbaktas mi pero perting to karon na pagsasamo murag gaabot ang ginhawa og unsa nang gaabot ang ginhawa og utot. Ito, so enjoy watching my video guys. Is a prank!